Sa unang panahon, naa sa kalugar nga gipanag-iya og duha ka duwende nga grabe ka mga ngilad og batasan. Dili sila gusto nga naay nagpuyo sa ilang lugar, maong ilang gisilutan ang tanang namuyo niini. Pedro, kita ka ng buntura? Kita, imo ng gitudlo. Ay na ng buntura. Karon ko na kung nauna, gikan ng buntura. Ang tuwa dagata. Ato pa ditong gingharian. Wow! Bila, ato pa na. Oh, Pedro, eh, muna gibilin sa tong mga ninuno. Aw, mao ba? Oh, pero, naglagot ko sa mga tao diri nga mga hilas. Nagpuyo-puyo sa tong lugar. Nya, ang sa amin ta na sila aron dili na ka maglagot. Ang maayo ana, ato na sila pagpawaon. Nya, ang sa amin ta na sila pagpawa. Ato nang adlokon, atagan ato gubag-ubag sa lawas. Sige, ay pa. Pay, mangihis ako eh, kay mura mo kog kalibangon. Mangihi ka niya, malibang. Pataka ram kagyawi toy. Jok-jok ka gani, kahit laron sa dimoy. Sige, mangihis ako. Pagdali nga to ha, kay udto na, mauli na ta. Sige Rene, ako hadlo ka lang nangihi. Ikay hadlo ka lang nagpundok og kahoy. Sige, makaihi lagi dinagan. Ayaw lagi. Yawa kalayo, raman ni Kaloy. Kisam dito nga mapaks kong lubot. Pila, kahadlok. Oh. Gaya sa nimo na magpangihi oy. Nahuman lang inom kog bugkos. Uy, isa na natin mo yo. Agoy, hadlok-hadlok pagid. Pagdali diroy, kay mauli na ta. Bahala ka di! Duwinte siguro na! Ah! Unsa mas bunoy magbuang naman siguro kung tawhana. 3 days later. Ginagawa mo! Matay pa'y, maulian pa ba kataan niya itong hubag, no? Ate, Lagi bay, yawa sa itong mga duwindi hoy, bati rab kay mga naong. Mulian pa ba ka ni? hiluoy! Mapatian ganita itong duwa! Madok biyak ko! Maayo pala gini. Ato ni patabanan, at dili lo bitay. Ah, Oy, bay bunoy ug bay kaloy. Asa mo paingon? Mura mo bagong gipantuli. Ah, kami? Adto ta lagi mi ila ka albularyong bitoy kay magpatambal ta lagi mi. Nya nganong nahiwi man na imong naong? Asa man sad mo padung? Gidapog lagi kong naong itong duha ka putot. Nya paingon sa ila ka bitoy. Ah, ah, mao ba? Kamu, noon sa di mo? Ako? Sugod atong gihadlok ko atong diwindi. Dili na gyud ko maumatog. Uy, kakuyaw! Ikaw ang way, noon sa ka? Uy, unsa man na siya? Pasensya na siya mga bay kay sukat nga gihadlok-hadlok kaysa sa diwindi diwindi. Mura na siya nalikoy-likoy. Ah, nga, ikaw ba Tiryo? Naunsa man sad ni? Ay, gay. Ambot lang gani po na. Ay, kay sukat nga gigakos ko atong diwindi. Ikalat maghubag ang akong tiyan. Aw abi mangguna kog mabdos ka. Ya ikaw to niyo nganong nagsigim sa kuputan na imong lubot. Ako? Una lang mo ba, malibas ako. Maigit siya. Nya, nalantan niyo eh. Tara, Tana. Naunsa man na si Waway nga si Bitoy ra man na. Ikaw na Bitoy, naunsa man sa ka? Dalagan ka mo! Kay gigaw ka kag duwende. Maayong gabi eh, mga bay. Solo shoutout sa kron kay wala man mi naka-shoutout ganiha kay kusog man ang uwan. So shoutout ko sa among kauban nga si Jimboy Maluoy. Shoutout ni Jean Andia. Shoutout ni Sandy. Shoutout ni Edgar Tenyahura. Shoutout ni Flora May Gimilian. Shoutout sa SV Baker. Shoutout ni Mariel Bregoli. Shoutout ni Catherine Tagapan. Shoutout ni Marinel Incabo Mahilom. Shoutout ni Paul Vincent Saludar. Shoutout ni Cheryl Mahilom. Shoutout ni Gino Fuentes. Shoutout ni Ria Pagalangan. Shoutout ni Angeline Librado Ubina. Shoutout ni Bihati Azalea Cipros. Ug shoutout ni Joanna Jane Pesalver sa Mulubulo Vloggers. Sa kato dayong mga wala pa nakasubscribe sa among YouTube channel, palog na mag-subscribe niya. Katong wala naka-follow sa among Facebook page, palog na mag-follow niya. Salamat kay sa mga ni-support sa among page o YouTube channel. Para mowa ang kalaay, buntod tabay!